second coming, what are the signs? Ako na lang ni isulti ninyo para din mo basa og Revelation unyang gabi. Okay, what are the sign of Christ's second coming? Doon na ba yung mga sinyalis? Yes. Pero, tunay ng utana. Unsa magay sinyalis nga mobalik si Kristo? Mobalik pa ginatong Ginoo? Yes, by all means at all costs, He will come back. Naago na sa atong credo. Mobalik siya ang paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Diba? Ang pangutana, when? Mato pa ni Engelbert Humperdinck, kwando. Kanus aman mobalik ang Ginoo? Muni pangutana nga ang itong tubagon because He will really come again. Ang problema, kung di ta preparado. So we have to prepare ourselves for the eventualities. Muna, ang mga disipulo sa itong Ginoo, mga apostolis ng utana, Lord, sultigon mi, kanusa man nimit tabo? Unsa may mga ilhanan nga hapit na kamo balik sa kalibutan? Why lipod-lipod ang Ginoo? Gipangutana mo siya, kanusa man? Ningon mo kong Ginoo, 2025. 2030, 2050, gyud mosulting Ginoo. Ngano man? Muna makita ba mga ordinaryong Katoliko, Ginoo siya sa kibaw kanu sa sambalik, ano ba 'yan? Be, mangutana ko, nganong si Kristo mismo Dios, wa man si kibaw kanu sa pambalikon? Ikaduwa siya second in command, Son of God. Wa sa kibaw kanu sa mobalik sa kalibutan? Wa sa kibaw. Kisa may naibaw. Only God the Father. Nga si God the Father man? Di na sultihan ang anak. Ang tubag ana, kay kada usa nila, Trinitarian man sila, Father, Son, Holy Spirit, kada usa nila, doon na sila tagsa-tagsa ka mga rule of salvation. Walay overtaking, walay overlapping. Kung sa may trabaho ni God the Father, Creator. Siya naghimo, siya nagmugna. Sa may naghimo, imagine na lang kung siya naghimo, day 1, day 2, day 3, day 4, day 4, day 5, and day 6. Siya gahimo na tanan. Igo na sa mingon, langit, bugawas, kangit-ngit, kadlaw, buwan, kalibutan, gawas mo tanan. Iyarang isulti manggawas. Pero ang tao, ningon mo siya, tao, gawas dia, lakaw diri. Wa. Nagkuha pa siya glapok, butang pa niyang tubig, gi-mix pa niya, gi-forma pa niyang tao. Finally, iyang gihuypan, nagkaginawa ang tao, mibarog. Meaning, sa tanang gimos Ginoo, ang tao ray gihaguan sa Diyos. Kay special kay ta in His own image and likeness. Magkakita kag tao, kamo nakakita nako, ako nakakita ko ninyong tanan, imahin mo sa Ginoo, lahi lang ta kay brown ta, lahi lang ta kay pislat tag ilong. Kita kag mga Amerikano nga nanubrang ilong mo na nga manulti sila islang kayo. Dunay pare nga Amerikano lagi ningon siya, mga igsoon ko ni Kristo. Kung adona kamoy mga problema, ayaw kamo kahadnok. Doon kamo kanako kay pamatyon ko kamo. Nang dagan mga tao ay pamatyon, nido lang yang kanang altar boy. Father, ngano niyo nga pamatyon? Dili pamatyon. Pamatyon ko kamo. Tungod mo nas gidako silang ilong. So ay magstorya ka ang katunga ipagawas ilong, katunga baba di ba kay Amerikano na ka. Mura man na. So balik ta. Unsa na ko ang istorya? So, God the Father. So, mo ito'y rule ni God the Father. Kaya siya may naghimo, siya rin siya magbuot ka siya niya gupoon. Siya rin siya may kitabo, siya rin siya may paho, kanusan niya tagag timetable. Kung sa may role ni God the Son, salvation man. I am the way, the truth, and life. Wali dito, wali dito, tanan. Wa may maminaw ni Kristo ba? Kung wato siya magmilagro. Pero kung nga itong gagmay pa mi, antun na high school na lang ko, kada pista gani, doon na ganit tao magdagtrumpa. Magdadig bitin. Kita, kinundom mo na. Yamina, alases, katong doon ay mga problema des kabuhi, mga dismenorya, di ara ko kilis sa simbahan, do lang mo dire, kay doon natin mga tambal, samanin kabalungga, nga mapalit niyo tag 50 pesos lang. So magduol mga tao. Para malingaw mga tao, doon natin magic dire, doon natin bitin dire, nga 5 na katuig. Unya, kining itlog nga mahimong panyo, mahimong itlog nga. Matoy driving factor nga daghan mo dool, agaw man, daghan mamalit. Si Kristo, gawas nga wali, milagro. Kung why milagro, halos wagiti mo to. Labi na siya nga panahonan nga mga gahigo.
ang mga tao nga nisinggit pagkaugma nga Hosanna, Hosanna in the highest. Blessed is he come in the Lord. Sa may meaning ng Hosanna. Hosanna sa Grigong na pulong, dali og luwas sa kami. Mito man sila si Kristo, mo'y muluwas nila. Unya, pagkabir ni Santo, mura sa mga tawanan na nyagit, ilansang nas cross. Paita. Meaning, wa jud kay tinuray nga amigo-amiga for life, labi na politics. No? Pero ni Goman aning pangumpanya, nagdaog na, magbalik ng punta. Tungod naman sa politics, so, tungod sa partido, ang sunong support. Okay, so muna itong ipaabot nga inigbalik sa itong Ginoo, maka-witness ta. Akong pangutana ninyo maigsuon is, gusto ba mo maka-witness sa pagbalik sa itong Ginoo or gusto mo patay na ta? Patay na lang? Ka-witness. Yeah, pero ang problema, inig-witness na ito, okay, gusto ta maka-witness pagbalik ni Kristo, ato ning sa gubangon, ato ning ma-experience tanang klase sa katalagman. Tribulations. Whether you like it or not, kay dili ni pwede ma-erase sa Biblia. Kay matop mali Lord, as it was written, and it shall be done. Naisulat naman, may tabo, yun. No, di man mamakak ang Biblia. Labaw ng Ginoo di mabakak. Pero giwarningan taniya nga, in the coming days, hapit na siya mabalik, daghang mga wolves in self-scruting. Daghang kayo mga, sa ito'y binisaya sa wolf? Lubo nga magpaka-karnero. So, atong bantayan. Next. Pastor. Digay, yun ana. Wolves in self-scruting. Tanawa yung clothing. Muragay self. Muragay karnero. Pero ang naong, bastang ngingiga. Gustong manukob. Very dangerous. Okay? So, Jesus responded, what will the sign if it's coming in the eye of the world? Next. Jesus told us to be on guard and to be careful so that no one would deceive us. Bantay ta, kay moabot ang panahon, daghan kayong mangilad. Unsang klase sa ilad? Next. Two sources. Number one, people who would come in His name. Inig-ari nila sa kalibutan, mo-portray sila sa kalibutan, ipanghampaw sila sa kalibutan, nga sila gipadala sa Ginoo, sila iya sa Ginoo, muna, mutuot ang naman, they will make miracles. Ikaduha, they even actually claim that they are Christ. Kinsa man na nga ego, ana. Okay, next. Si pastor. Nato pang pastor, sa bag-o niyang sulti, ako lang ang makatapusang mo pirma alang sa imong kaluwasan. Kung dili ka moagi ka nako, dili ka gyud makasulod sa gingarian sa kong amahan. Ngingi ka kibuloy. Ngipangutana siya, pastor, nganong naiganang utana ba? Nganong sa imong edad karon padulo na ka sa sinta, o sa sinta na maging siya, wa pa man ka maminyo. Ang tubag niya, well, basically, what you ko maminyo kay I have to prepare for the coming of my brother Jesus. Because I am the brother of Jesus, I am also the appointed son of God. Yeah, daghang kayo, katultul mo siyang simbahan dito tupad sa airport sa Davao. Sus, mahuman naman niyang, say nga na to, kingdom. Imbis astrodom, kung napulapo pa na, Kingdom, ang pangalan, King, Hari, Kingdom, makasulod kog 60,000 people. Pila na may kapasitian ng Astrodome? 6,000, 10,000? Iya, 60,000. Nya, he claimed, doon na siya 2 million ka-members sa Pilipinas. Kakita mo nilang member? Dito ko sa Ayala, nikaon ko, doon na tayo duha kabatanon ni dool na ko. Sir, kanang pwede ka mo tabang ani among project kung sa man na palita guni among mga chocolate sir ninut magani mga chocolate sir kay dili mo po ni siya mga ordinaryo sige na sir kay suswa gimi kaon kung di mi mahalin ay engko dai lingkod sa pila edad nimo interview nako in 2 minutes time ni angkon siya membro siyang kibuloy dili siya makahalin wa sila kaon i-remit nila ngadto sa ilang simbahan di move around sus pagkaluoy mga bata
Kaya nakuha na lagi, na membro naman, niya, na brainwash na nga. So you support your church. Kinsa man ni siya, si Brother Eddie. Kinsa man ni siya, ang pinakadato nga pastor sa Pilipinas. Si Pastor Peter Tanchi. Mao ni siya, nagdaa sa simbahan sa CCF, Christian Community Fellowship. Commissioning, dili community. Christian Commissioning Fellowship. Kung makakita kasi ang simbahan dito sa Manila, makaingon jud kag pagkangingiga. Makasuod gud og 6,000 ang iyang simbahan. Mura og gymnasium, labaw pa sa Araneta Coliseum, fully air condition, nindot kay lingkuranan. Kinsa may lingkod sa tubangan? Tanang milyonaryo nga naa sa Manila naa membro niya. Number 1 nga akong nailhan, ang anak ni Henry C. Nga si Henry C. Senior, Junior. Membro nila. Muna nga, magnunan to ko event, karong mabot nga Mayo, niadto ko sa SMC side. Kaya doon naman sila conference room dihat ako. Magpabook unta mi. Ging na namin nga tanang Domingo, book na yun na kay na diha mag-worship ang mga membro sa CCF, Christian Commissioning Fellowship, nga mga born again. So, ingon na sila kakuan. Believe sa ko ba? Kay I encountered one person nga membro ato nila. Liplis ra ihatag silang pastor. Muniton ana nato debok simana. Let's talk about the salvation, let's talk about the resurrection, let's talk about tanan. Nya ngingig kay sila kay eksaminon man sila. Kung negro ba sila sa ilang learnings. Muna nga, they're so proud nga within a month, nakaibaw sila sa Biblia, within a month, nakaibaw silang maluwas na sila, within a month, ang support. And then, the biggest thing there is, at the middle of the 2-hour services, mudagan na yun ang sibut. Dili sibut nga para ato nga anak bitaw. Bagbag. Isud na siya dito sa simbahan, ipasa-pasa. Wa gyud tao nga dili mo hagbong. Pila may minimum ihagbong? 500. Nay mo hagbong 10,000. Nay mo hagbong 5,000. Katoliko. Saram ta kung sinsiyo oy. Nawa man aram tong Jesus ganina. Imo tong gikuha no. Kani di na ko ihagbong oy bag-o ni nga 20 sa anugon man ni bag-ong 20 nga sinsiyo. Nindot ako pa ni taguan. Pakut-kuot na kayo niya. Ang mag-ana ang ngulikta, magdugay, ana na lang. Kapoy, yan itong mga Katoliko, inot kay ta basta Ginoo na. Imagine na, pila itong nagasto para lang sa load, sa kasimana. Wala na sa itong ihagmong sa... Sus, nahibaw mo kung sa'y grasya madawat inig-attender misa. Ngingig. Di good. Mubitaw the highest form of prayer, pinakataas nga pamaagi sa pag-ampo isantos nga misa. Bisag usa pa na ka-milyon nga prayer meeting, bisag usa pa na ka-bilyon nga pagrosaryo, di ginaay katandi sa usa ka misa. Pagkangingigan ng santos nga misa. Di na inigluhod na to, inig-consecration ni Father. Take this all of you and eat from it. This is my body, will be given up to you. Inigsaka na niya, Jesus na na. Muna isulti ni Father, waman is Father nga, according to Jesus. Wala na Father. Dawatan ninyo kini o kana, dawatan ninyo kini o imna. Alter Christos na, si Father na, si Kristo na nagasulti na. Kung hibaw pa lang taon sa Ibalios Misa, balag 50 kilometro pa ng simbahan, at tuon ginanatukit, tuarang grasya gahuwat na to. Tanan na itong mga kaptangan, ato ginang ihalas Ginoo kay mato pa ni Lord, I will bless you 100-fold. The Lord God loves a cheerful giver. Muna nga, karong Domingo, umapuhon, Domingo naman, imagine na, i-prepare na natong ihagbong kulikta. Di ba na kulikta nga, nangulikta na sad. I hate the word kulikta. It should be offering. Duha ang kaklase ng offering, nganong nisimba ta. Ang unang tong i-offer, Lord, magpasalamat ko nga, wa ko masakit trong simanaha. Magpasalamat ko, Lord, nga ligon kong lawas si manaha, among pamilya may nasakit, kay kung simbakon napay nasakit, Lord, sus, gamay na kang 10,000, Lord. So, Lord, muhatag kong 500, Lord. Unya, Lord, kay membro mo ko ng simbahan na, Lord, I'm a Catholic, member ko ng simbahan na, nasa ko yung membership, Lord, pasalamat, Lord, another 500, Lord, 1,000 ning tanan, Lord. Hibaw dyan ka, Lord, ako na yung hanaguan, Lord, para maginin mo, Lord, ikamay tagian ni Lord.
Musmahal ang Ginoo na mingon, ay kabalaka do. Tibok tuig, way masakit sa iyong panimalay. No, kay kita ba, gusto din tabawsan o kwarta rasad. Nga di dunit tag 1,000, mabalik sa ato 100,000. That's not how the God thinks. Lahi ang kaalam sa Ginoo. He will give us more blessing. Like, walay gubo sa panimalay, way masakit sa panimalay. Sus, gamay ra ka ng 50,000 simba kung masakit to. So let us acknowledge the grace of God nga madawat na to every time we attend the holy sacrifice of the Mass. Okay? So muna yung gingon nga, nangangkon sila, Lord, naghimo ba may milagro? Abadi ay, watang ko, kailan ninyo, depart from me, all you that work iniquities. So dili tanan tao nga nagawali-wali sa nga ni Kristo maluwas. It's not. Mato pa ni Lord, those who are doing the will of my Father. Ang nahimo lang sa kabutong sa kong amahan o sa kabutong sa amahan nga mo acknowledge ta nga siya si Jesus iyang anak. Kung sa may giampo ni Jesus kada gabi, magbinuntagay siya ampo. Father God, may himuan tao ng tanang tao sa kalibutan makaila nimo, makaila sad nako. Aron ang tanang tao musimba nato sa usa lamang kasimbahan. Kay mato pa ni San Pablo, there is only one God. Kay usara mang Ginoo, there is only one faith. Usara kapagtuo, kay usara mang kapagtuo, there is only one baptism. Usara gay kabunyag. Dili ta pwede maglukso-lukso lang reliyon. Di ko aning klase sa reliyon, kapoy kaya, tukos pikas, pagabot dito. Hala Brad, di na ba ta pwede mo kaunog karning baboy. So nagliho na di ay. Gitawag na yung mga SDA. So meaning SDA, Seventh-day Advantage. Kaya di ta manunga sa opisina, di ta manunga sa eskwelahan kay SDA ta. Balhin lang ko spikas. Saan nagliw na nga, di man ta pwede, abunuhag dugo. Brad, kung ano ba, bahala mga matay ta ba, di kita, bahala mga anemic ta, brad, di kita magpabunog dugo, kay supak si Ginoong Hihuba na, brad. Balhin sa kuglayang reliyon, ato na sa kuglayang kuwan. Lalay, big specialty ka da reliyon. Okay? So, signs showing that the second coming of Christ is near. What are these? Next. Muna siya, mga sinyalis sa ikaduhang pagbalik sa itong Ginoo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ato ng istoryahan, quickly, fast. Kaya kung ato hininayon, mahuman dyo ko, ini ka number 10, mahuman dyo ko na alauna. Muna nga atong paspason gamay. Okay, number 1. Next. Yan ang tana. Increase in wars and violence. Doon na ganay mga kagubot, doon na mga gira, o mga violente nga pangitabos tibok kalibutan. Sign number 1 na. Kaluis Ginoo, ni-graduate ta ni-graduate na ta sa World War I. Wapat na mataw. Nahumana ang Second World War. Wapat na mataw. Yan ang mga Third World War. Are you ready for the Third World War? Ay, nindot kang Third World War ay. Number 1, di na ta managan. Number 2, maglingkod na ta sa bahay, tanaw na tag-TV. Tanaw na ta, nilupad na mga missile, intercontinental ballistic missile. Nilupad na gikan China, padung na sa Pilipinas. Mato pa ni Duterte, 14 minutos na lang palang abot na ang missile sa China, sa Pilipinas. 14 minutes! Nilabay sa Negros ni Padung sa Cebu. Niigo sa Mactan. Papasta ng taos Mactan. Iba mo pilay taos Mactan ron? 2022 survey. Ang taos Mactan ay 507,000 na mo. It's growing every day, every week, every month. Kinsa may unang nalipay? Nga mudaghan ang taos Mactan. Politika. Ay, salamat. Daghan ang taos Mactan. 500,000 na. Ato na ni-split ang Mactan into District 1 and District 2. Kaya 250 ma requirement para ma-District 1, District 2. So, before matapos ng tuiga, ina kong bakakon, move na ang congressman nga ato nang i-split ang Mactan into 2 districts. Lipay ka sila. So, but on the other side,
I-blame ang mga tao sa Mactan. Overpopulated ang Mactan. Hibabaw mo sa ingan sa Mactan. The most populated island in the Philippines is Mactan. Pero wa nila sumpay, the most highly developed tourism capital is Mactan. Natanan diri grasya, oy. Gawasan yung kasada. Ng labiyang kapiot. Wa rabay pedestrian lane. Ano ninyo i-complain taon, oy? Sus ka mo namuyo diri ba? Sa man imong kasada in taon, oy? Mura man ito sa baryo. Dili in taon ni baryo ning lugar within Mactan Island. So anyway, kanusa pa ka na mo hitabo. Mga kagubot, di lang dito sa katong unang picture sa Ukraine man to, kini mga kagubot na po dito sa kuan, Russia, bisag Russia doon ay mga kagubot. Kay di man tanang tao ganahan ni Putin. Ngano man? Kaya imagine si Putin, pilan man siya katuig, galingkod diha. Labaw pang Marcos. Kung sa mamuhan iyang term, 2035. So, na. Anangan rin mo presidente, wala na, nangatiguang na. Naayon mo kandidato, presidente mo, abang niya, gihiluan, gipriso. Ang nakapait ni Putin is good in one aspect, good in leadership, pero di siya gusto doon ay mo alkontra niya, di siya gusto doon ay oposisyon. Ang mga oposisyon dito ay padakop. Muna di na ito ganahan ni Putin. Although he's a religious person, he goes to church as a Greek Orthodox, musimba siya kada Domingo. But on the other hand lagi, gusto siya, he will be in power forever and ever. Next, what we're really worried is this is a picture of a nuclear war, nuclear bomb. Katong bomba nga naiugo sa Japan nga Nagasaki o Hiroshima, ikumpara nimo sa nuclear bomb, ang iyang power, gahom sa pag-destroy is 100 times. Kung nakapatay ang Nagasaki og 123,000, usa lang ka bomba, in 2 minutes, 123,000. Kung ang nuclear bomb na, it times 100 di mo na. Yun anak, kagrabe ang nuclear bomb. Doon na rabay, 12 ka nasod ron nga doon ay nuclear bomb. Doon ay 14,700 ka nuclear bomb ron ready nga pwede ipalupad di bisang kinsa nga presidente nga naa nga nasura. Ready na ang 14,700 ka nuclear bomb. Pulpugid ning kalibutan. Then, I think you heard this. This is the effect of EMP, electromagnetic pulse. Maoni siya ang gikuyawan sa Amerika, nga naman, they are not prepared kung muhimo ani ang China o ang Russia. Unsa man na siya, doktor? Murag wa may kadungog, ana. Next. Maoni siya. Maoni ang kalibutan, maoni mga syudad baron, London ba ni siya, or Los Angeles ba na siya, etc. Ang luparan sa plano, diri ra kutob. Okay? Muna, ang plano, pinakataas sa plano, ang lupad, 44,000 feet high. Ana, padung sa gawas. After that, lain na siya nga layer. Beyond that, wa na gyud. Sobra pa na stratosphere. Ang buhaton aning EMP, imbes ang bomba ihagbong nila diri, dito nila napabuthon 25 miles, 60 miles above sea level. Mingaw na dyo kayo. Labaw pa na sa agianan sa satellite. Dito nila ihagbong ang bomba. Inigbuto sa ilang bomba, mga naog ang gitawag nga electromagnetic pulse radiation nga tos ubos. Inighagbong nga ana tos ubos. Tanang lugar nga maigo, like the whole of America, papas tanan. Dili papas tanang tao. Tanan nga nagdagan sa electricity, electronics, undang tanan. Number 1, sa Amerika lang daanan, ibaba mo, 10,000 kapin ka aeroplano ng lupad kada adlaw, 10,000. Kung mahitabo ng EMP, tanang 10,000 ka aeroplano, magdungan nagkakras. Imagine, magkagubot makita doon na yung sa aeroplano makras, kana pang 10,000 ka aeroplano, magdungan kakras. Tanang kurinti, papas. Tanang hospital, wa na oxygen, wa na EKG, wa na tanan gyud kay wa na tanang bangko, wa na, di na mo lihok. Tanan nga nagdagan sa electricity, di na mo dagan apil mga sakyanan. Nya gipangutana kita mago sa interview ani sa CNN, if that will happen, general, would it be takes for a day or week? Ningon ang general, no. Minimum will be 3 months.
Are we America prepared for that? No. We should have prepared that during the time of President Obama, but until now, President Trump has been out already. Here comes President Biden, but nothing has been done to prepare to counter the EMP, electromagnetic pulse. Muna'y atong kuyawan. Kay pwede na nila maigo tibok Asia apilta. Wagi mo siga, bisag unsa. Wagi mo andar, bisag unsa. Muna'y gikuyawan sa Amerika, kung may tabo nig December, ting tugnaw, patay tanang mga tao dito. Wa mo'y heater. Labi na mga tiguang. Luoy. Okay? After that, gawa sa mga gira-gira, gubat, uban pa, second will be earthquakes, famines, and pestilence. Makadungog mo, nga duna ni mga nag-anam kakusog ng mga linog. Famines and pestilence, meaning mga sakit. Next. What we are worried is naata sa ring of fire. Asa mang Philippines, nadiya galinya ang 460 ka mga bulkan nga aktibo gikan sa New Zealand, padung sa Philippines, padung sa Japan, padung sa Alaska, padung sa western part of kini ang Canada, western part of America, hangtod gid sa kinatumyan sa Argentina. Naglinya ang 460 ka mga bulkan. Nga mulihok ng usa, mubuto ng usa, magkanit-kanit na siya. Unsa may mapurma? Massive earthquake nga mato pa sa research, muabot og 9 to 10, intensity 10 ang glinog, plus tsunami. Kung mahitabo ang tsunami, muning Philippines, ako nang gikuha gikan sa website sa PBOX. All the eastern part of the country, igo get tsunami. Aritas ubos. Tanang lugar sa Sarangani, Davao, tawagan Davao Oriental, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Dinagat, Siargao, Dinagat, tanang isla diri kilid sa Samar ngadto sa Bicol area, igo na silang tanan sa tidal wave nga maabot kuno 200 meters ang gitason. Kining ilo, pwede po na sila maigo og 10 meters nga bawod. Kining nag-light blue, sama sa Cebu, Bohol, Masbate, maximum nga bawod is only 4 meters. Di na nakabot dire. Medyo safe ta. Okay? Kining mga puwa, muning agianan sa linog. Kini mo man ang Philippine Trench, pinakakuyaw. Pero in between sa tong island, doon natin mga areas nga pwede diri mo create ang linog. A closer look. Mindanao. Asa man kamo tago sa Mindanao nga safety o saragyod at tura ka sa Zamboanga. Pinakakuyaw nga lugar sa Mindanao is Davao City. Sunod, Jinsan, Coronadal, Digos, Butuan. Muni mga areas nga kumulihok ang mga linog, kuyaw kayo ni sila mga pulpog. Cebu, ang mas kuyaw ang Bohol. Kay naglagbas ang agianan sa linog, gikan sa Albuquerque, padong sa Sierra-Bulyones, gikan sa Loon, padong sa Inabanga. Waday problema Cebu, no? Limpyo kang Cebu. Kakita mo aning itom nga linya. Ginipangutanan akong pillbox, sir, unsa man ang itom? Sir, unsa man ang puwa? Puwa means nahitabo ng linog. Kining itom, paabuton pa. Hoy, simbak ko. Asa dapita na? Gikan sa Danau, padulong sa Cebu City. Gikan Cebu City, padulong Manginalilla. Gikan sa Karkar, padulong sa Dalagit. Bag-o na diskubre nga mga fault line. Munang giitom nila, kay wa pa man makalihok, wa pa makalinog. Gipuwa na gani, nakalihok na. But, mato pa nila, bisag nakapuan, kaning nakapuan, nakalinog na, pwede na siya mubalik pag-usab. Unsay pasabot anang murag ana-ana, murag na triangle, meaning kuno unstable pa. It will take 20 years, 50 years para ma-stable na nga di na mabalik og linog. Kanang netabo sa Bohol nga ni cause og 7.2 nila, pwede daw na mabalik within 10 years. So kuyaw gyapon ang Bohol. Adto mo adto dito.
Pero sa Cebu, doon na po dahil nilihok ng daan. Mubalik ko nung niglihok, asa napita? Agoy, gikan mas bugo pa doong San Remigio, pa doong Medellin. Asa mga sugod? Aring napita ay. Next. Unsa man eh? Ganing gibutangan sa Kapilinha de Fatima. Kadungog naman to. Nagiblisingan ni Cardinal Archbishop atong April 5. Diha nagsugod ang fault line. Mamay imposible sa Ginoo nas Mama Mary. Okay, next. Of course, talking about intensity, pinaka-simple, intensity 1, mura lagi nilihok ang kuwan. Abday, imora ng mata. Intensity 1. Intensity 2, mura na naglinog, no? Bitaw, pero dili ka to iro rin nangikhi sa iyang kuto. Intensity 3, hala, mura lagi langinog, pero dali raman. Intensity 4, ilinog lagi. Ito tas gawas na kay mura nagkungkuan ng chandelier. Intensity 5 is really strong. Intensity 6, very strong. Next. Intensity 7, destructive. Daghan na mga bungkag. Intensity 8, very destructive. Intensity 9, devastating na gyud. Bisag pinakalig-on nga building, bungkag. Labi na intensity 10, completely devastating. Kanang bagong bridge nga inagurahan 2 weeks from now, ang third bridge, pila may iyang si term na strength nga mulig dili pa siya madaot. Mubarog pa na ang bridge diha up to 8.5. Beyond 8.5, bungkag na ng bridge sa bagong bridge sa Sisilix. Dire sa Mactan, kutubra ka daw na siya 7.5 to 8. Kanang old bridge na to. Mas ligon ang new bridge. Dugangan pag mga bulkan, no? Kaning pupuha, these are volcanoes scattered all over the Philippines. Gikas Mount Pinatubo, ngadto sa Mount Bulusan, diya sa Sorsogon. Padayog-dug tas Mindanao, Mount Parkir, Matutom, Davao, Musuan, Hibok-Hibok, Camiguin, Canlaon, Biliran, and so on and so forth. Pwede ni active, meaning it can erupt anytime. Usahay, wa na yung mga sinyalis like Mount Pinatubo nga way klarong sinyalis but it burst out in 1991. But the most dangerous nga gibantayan ron, asa man? Metro Manila, the big one. Kitawag nila the big one. So possibly, year 2000 pa nilinog. Ang ilang gikuyawan, matubas taga pillbox, mag-anam kadugay, like 2022 naman taron, wa nga po'y linog, meaning, mas kusog ang muabot. Dapat unta, every 200 years, tapos na. Naglinog na unta kaning Manila, mga 6.8. Yawa mamahitabo, they are expecting na ang linog gikan sa Calamba, Laguna, padulong nga to sa San Rafael, Bulacan, mukros sa Metro Manila, muabot nag 7.4 ang linog nila. With 7.4, I don't know. Kung maglinog kunong Manila 7.4, in 2 minutes, 30,000 dito patay. For another hour, abot og 300 million ang patay. 300,000 ang patay. Kinsa nakatog Manila, nakatog Manila. Imagine na ng IDSA, imagine na ang Ross Boulevard. Inikahugbo sa building, sarado ang Ross Boulevard. Inikahugbo sa building sa IDSA, asa man moagi ang bumbiro o ang ambulansya? Wala na. Ikaduha, inikahitabuan ng 7.4 nga linog sa Manila, immediately kuno within 2 minutes, dunay 30,000 kasunog. Number 1, magbuto man ang tanang mga station sa gas. Tanang mga Petron, tanang mga Shell sa Panadea gas station, Caltex, buto na. Then, mga building, nga doon ay mga dagko kay mga tangki, like mga restaurant, dungan nagbuto. Unsa ko mapagtubag sa bumbiro? And the worst, tanang tao sa Metro Manila, affected man. Muna, panahon ni Noynoy, may rest in peace. Doon ay usa ka intelligente nga scientist nga Pilipino, mato pa niya, masugot ag dili, mahitabo gining big one sa Manila. Dapat mag-train na daan og 300,000 ka mga tao nga ipadaas Manila nga mo rescue. Dili taga Manila,
kundili taga Visayas ug Mindanao. May tabo na siya, ready na ang barko, ready na ang plano, ipalupad ng 300 million ka mga lalaki, doktor na workers man pa, muy mo tubag sa panginahanglan. Ang pangutana, gihimo ba na nato? Not one. Mahuma na lang si President Duterte by June 30. 2 months na lang yung paglingkod diha, wa gid na gihimo. May tabo na, luoy ging Manila. Di ko imagine unsay itsuras Manila kung may tabo ng big one. It will really happen in just a matter of time. And another warning, I don't know some of you nakadawat ani. Kini mga fault line ug ang Philippine Trench between Samar padulong nga ri sa Southern sa Silibisi padung sa Davao, Surigao, nilihok unstable ang ilams dagat. Muna kada adlaw doon nagilinog 4.1, 5.6 every day. So ilang giingon nga magbantay ta kay unstable ang ilams dagat diri. Kay unstable man pwede dunay possibility anytime mogawas ang 8.8 nga magnitude nga linog. Anyway, kung simba ko may tabo na dili nun ta maepektuhan. Tingali may tabo na diri intensity 4 lang while sa Davao intensity 8.6. Kuyaw na ka ng 8.6 ay wa na barog pang building ana sa Davao. Okay, so you can see mga example lang sa mga tsunami. May igo sa syudad like that. Iyon na. 지금 어디야? 근처야 문제가 좀 있어서. 아무튼 빨리 높은 건물 위로 올라가. 어? 지금 해운대에 쓰나미가 오고 있어. Okay, so example lang na siya sa panghitabo. I'm sure 100% it will happen. Especially ang gipredict nila sa Amerika, sa Europe, mga panghitabo nga that can cause tsunami. Dili ordinary yung tsunami nga sama dito sa Japan, nga tag 6 meters naman to, 7 meters. Mga tsunami nga na grabe, labi na kung dunay volcano eruption sa ilams dagat. Again, that was just an sample of the tsunami. Then there will be great earthquakes. Okay. Di ba na video na? May video na. Saan video na? Saan may video to? Then we have natural disasters and environment. Mga grabe nga pagkitabo sama sa mga tornado which occurs usually in kanang luag kay mga yuta sama sa Amerika. Kuyawa kay dito labi na sa central part, padulong sa Texas, grabe gyud ang ilang mga pangitabo. Then after that, mga bagyo. Sama sa experience nato, this is a picture of what happened sa Odit. And dinagat ang Siargao and some parts of southern Leyte. Hapla gyud. The only difference was wala mahitabo ang tidal source just like in Tacloban during Yolanda. And more gito, kay kung hitabo pa to ang tidal source nga ni saka ang tubig by tag 10 feet, 20 feet, pila ka kagatos, kalibo mga patay. No? But at least we survive it. Then, kita, Pilipinas, graduate na ta pirmi. Yolanda, Oring, Prank, Sindong, and the latest was Odit. Sus, ngilngig yun. But the worst was the one in Siargao. Right now, do have 2 typhoons. Yan doon na pa lain diri coming letter C. Di na maabot diri. Diri lang tasbas yang
Agaton, right now, si Agaton as of 8:30, na diri ka tuyok-tuyok, wa maglihok, east of Giwan, 70 kilometers per hour. Mo ni magpada na to kanunay nga pag uwan-uwan, bawd gamay si Agaton. And Basyang is moving closer, mo ning tinuoray nga bagyo. No? In fact, ang ilang forecast nga kinis Basyang by Wednesday, Miyerkules Santo, di ana na siya diri. The good thing, sa ilang forecast, inikabot niya diri, muliko na siya padong sa Japan. Diri all the way padong sa Japan, mahimo siyang usa ka super typhoon. Kana, kung matinuod ilang forecast niya, kung dili matinuod, mukalit ng ditso, na, laing audit. Itong may experience by Holy Thursday. Let us pray that will not happen. No? First time ni sa atong panahon nga maghuliwik ta, nga imbis hilabihang kainit, mamaypay tang tanan. Grabe yun. Okay? Now, let's talk about earthquake. Naka-experience magita diri how many years ago katong naigo sa Bohol. Pero nganong di man kay mo grabe diri i-compared sa Cebu City. Tungod na silong rock structure diri sa Mactan. Murag shock absorber nga medyo resistant mo sa mga kusog nga mga linog. Mas grabe bation dito sa mainland Cebu kaysa Mactan Island. I'll give you example.
Se cayeron edificios. Se cayeron edificios. Este edificio se movió horrible. Horrible. Tronó horrible. Que se salgan. La pared se rompió. Que se salgan. Que se salgan. Se va a caer. Se va a caer. Dios mío. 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 No mames, está cabrón, güey. ¿Qué pedo? Pero pues sí está muy cabrón, ¿no? No, Mira nada más la cantidad de edificios que se cayeron. No lo puedo creer. no, impresionante. Pues yo vi uno cayéndose aquí, güey, ahí al ladito. No puede ser. Don't let yourself be convinced to do something that you know is bad, and then Ian finally just shared with us. Cover your mouth with your shirt. Everybody okay? Okay, stay underneath. Of course, wa may ignorante na tong linog, we just hope and pray, pero magbuot ang Ginoo matuman, no? As we pray to our Father, maingon kita, matuman pagbuot, dinisiyuta, maingon sa langit. Di kita kabuot sa Ginoo kung kanus-an ni may tabo, o galing kung may tabo ni nato diri sa Pilipinas. Again, everything is under the will of God. Next sign is immorality and lawless behavior. Lawless, wa na pagtagad nga dunay immoralidad, dunay pagtagad nga there's something as morality, wa na pagtagad as dunay ethics or whatever. Ilan na lang gusto. Just like what is happening to the whole world now. Like what? This is a love yourself campaign. No? Nga imo ra hunaon imong kaugalingon, imong kalipay imong kaugalingon, importahan imong kaugalingon without thinking nga dili kay tag-iya sa imong lawas. This is a movement sa mga LGBT. Love yourself without thinking you do not own yourself, but God owns you. Okay, global campaign for same-sex marriage. Well, there are now 36 countries nga nag-legalize o gay marriage. 36 na kanasod nag-legalize o gay marriage. Pero, although dunay 36 kanasod nag-legalize o gay marriage, dunay 57 kanasod nga nag-legalize o civil union. Sa may diferensya ning civil marriage o gay union? Ang diferensya sa civil marriage o gay marriage or civil union o gay union, sa gay union, pwede sila mangadap og bata. Sa gay union, pwede sila mo-own og property, conjugal property ba, murag laki babae nga nagminyo sad.
And the third is, kung dunay gay marriage, pwede po sila mag-file og divorce. Kung gisumulan na sila silang kauban nga isig kalaki o kauban nga isig kababae, whereas sa civil union, wala ning tulo. Giri-recognize sila sa gobyerno nga nagpuyo na sila, puro lalaki, nagpuyo sila puro babae, pero dili sila maka-enjoy atong tulo. By the way, before I'm sure kung doon ay mo supportan ni Lini Robredo dere, please tell her kung doon na mo'y connection niya, ipat-change ang stand. Because as of today, she is for civil union. Dili kuno siya anang gay marriage, ari siya civil union. Kay matupan niya kung gay marriage, maapil magkung simbahan, dapat ang mo allow anang gay magminyo lalaki, babae, it only the state, dapat ang gobyerno ra. And in her last interview, she said she will support civil union. Laki-laki, babae. Please tell her nga dili na pwede para sa atong Katoliko. Okay? Disim baruganan ni Bongbong. Disim baruganan ni Dumaguso. Paita Mora ba na yung top 3 kandidato niya simbako, kinsa madaog na nilang tulo, they will go for civil o gay marriage. It's very hard. Mabalik ta sa Sodom o Gomorrah. So, there's still time, 29 days pa man before election. Let's hope and pray nga any one of them nga mo'y madaog will not support for gay marriage. Okay? In the name of rights, amo maning kalipay, amo maning katungod, magbuot mo. Which is not. Because God designs man and woman. For what purpose nung gihimo sa Ginoo ang tao, laki babae? Para mo daghan. Mumultiply. Kay dunay maminyo, manganak, kada bata nga bunyagan, makailas Ginoo, musimbas Ginoo, mudais Ginoo, o kung mabinutan, makuyog niya sa langit. Whereas, itugot na to magminyo ang laki-laki. Anyway, nakadungog mo nagminyo si Kuan, Vice Ganda, gikasal sila, in Hollywood. Kanang simbahan na, dili na Katoliko ha, simbahan na siya nga protestante nga mong kasal og laki-laki ra og babae-babae. So in fairness, Vice Ganda is not a Catholic. Nag-born again na sila. Na may simbahan dito nga modawat ana, so ila ra po na. Ben, people are clamoring for legalization of abortion. Pagkapaita. Terrible. Muna number 1 nga sa mato pang Mother Teresa, the number 1 sin man committed against God is abortion. And you know how many countries have legalized abortion? Gatos kapin ka mga naso naglegaliza nag-abortion. In the name of rights. Women's right. I own my own body. Ako'y tag-iya sa kong lawas. Ako dunay katungod sa kong lawas. May magbuot na ko. Pagkangingiga. Dili dyan na mapurma ng bata sa imong fallopian tube nga mulusot pa doon si mong tagwangkan kung dili na pagbuot sa Ginoo. God's will ginapermi nga dunay bata mapurma. Pero again, they said it's our right, amo man katungod, why magbuot na mo? So horrible nga naan ni siya. Next, the rebirth of Israel and the battle for Jerusalem. Nabalik ang nasod sa Israel for how many years? Dugay kayo. Nabalik na siya, isip usa ka estado, recognized as usa ka estado. Okay? The rebirth of the nation, Israel. And, again, nabalik ang Israel, isip usa ka nasod, ang Jerusalem as the capital of Israel. Usa sa nigitanaw sa mga Bible scholars all over the world, both Catholic and Protestant, nga kini mga sinyalis nga may tamo na ni, nag-anam jud kaduol ang ginatagan sa atong Ginoo. Number 6, globalization. Nindot ang globalization on one side, bati sad on one side. Example, next. What is globalization? Globalization is defined as a process in which businesses begin operating internationally. Sus, tungod sa IT. Kaniadto, nakay produkto diri sa Mactan, diri ra gina sa Mactan, diri ra gina Cebu, mamalit sa imong produkto. Tingali, maybe different parts of the Philippines, pero pagsuhod sa globalization, pagsulod sa internet access, nga doon na Facebook, doon na internet, ang imong produkto na ilhan tibok kalibutan. So anybody can buy, anybody can access.
Nga diha ra man ta na imo gihimo anang imong baryo, imong bahay. But because of the globalization, tanang produkto na expose na tibuok kalibutan is a worldwide movement that towards economic, financial, communication, and trade integration. Nindot yun. However, ang ngilngigron kay ilan ang kuptan ng ekonomiya ang financial aspeto sa kalibutan. Like in Cebu. Next to Manila, ang Cebu may pinakadaghang mga call center agents, mga BPO na to. We earn billion of dollars a month. Pila may kita nila, pila may sweldo. Sus, malipay na ang Pilipino, makasweldo 25,000 ang buwan. Pero dito sa Amerika, ang sweldo dito, kung atong i-convert dire, ang call center agent sa Amerika, mugo sweldo siya 350,000. Ato, 25,000 lang, malipay ng Pilipino, white tulganay. Anyway, muna sila. Anang magitawag nila mag-knife safe, mag-graveyard. Nga naman, time difference. Karon sa may oras dito sa New York, ang oras sa New York noon, alas 9 Gs, alas 9 15 muntag. So, start na lang trading. Whereas ato, gabi, muna nga, 24 hours gina ang operation sa mga call center because ang mga customer all over the world, manawag na sila, depende sa ilang time zone. So, muna ni-operate na, they are selling goods, tanan, pinaagi sa BPO. But, I'll tell you, dako running 4 years, mawagtang na ni tanan. Dako rang 4 years, mga wa na ning BPO na to, bisag pila pa na sila kalibong, ano man, inigsugod na sa 5G technology. 5G as in good. Inigsugod na sa 5G technology. Ang mo take over, maunang gitawag ng mga AI, artificial intelligence. Inigsugod na sa artificial intelligence, di na kinahanglan ang tao. Like bangko, sarado na ang bangko in 3 years time. Nga naman, wanay gamit ang teller, wanay gamit ang manager. Ang mo himo sa tanan, mo transact sa tanan, computer na. Like, give example, Shanghai. Katultol mo asang Shanghai? Shanghai, China. Monay financial hub sa tibuok China. Kung sa Pilipinas pata, monay Makati. Diha ang financing. Gatuyok-tuyok ang kwarta diha sa Shanghai. Now, unsang nasura, tibuok kalibutan nga nisugod og 5G, China. Pag sugod nila 5G, ingon ang China, di aram na solusyon sa itong problema. Unsa may number 1 problema sa China? Why bata? Sila rasay masa. Ano man, one child policy man. Labi na sa probinsya ka, mga nakagusa dito, automatic, pag humagpanganak sa babae, ilaygit na nila. So kung mamata ni mong bata, wag yun, wag. You will be childless for life. Munista sa China, once you have a child, laygit dito sa babae. Di na gina pwede manganak. Now, unsay gimo dito, doon na gitawag og Shanghai International Container Port Terminal. Ano ba mga barko nga puro container ang karga? Pila man ka barko manunggo diha, matupan nila -50 ka barko manunggo in and out kada adlaw. Pila ka buk workers gikinahanglan 20,000 ka trabahante. Safe pagina na gabi, na adlaw, etc. Pila ka buk swelduhan, pila ka libo ka insik. Managers palang daan, driver palang daan sa 10-wheeler nga mokarga sa libo-libo ka mga container vans. Sus, di ba mo? Gikan sa 20,000 ka mga tao nga sulduan, nagtrabaho ang container terminal, pagsulod sa 5G, iba mo pila na lang nabilin? Gikan sa 20,000 ka workers, ang nabilin, 100 na lang. Nga naman, number 1, tanang trailer nga 10-wheeler nga magkarga og container van. City mil ba to? 10,000 ba to kabuok nga container 10-wheeler? Wala na'y driver bisag usa. Puro computerized. Nakita nila nga ilang tanang container van nga wa na'y driver, mandara na sila sa computer, linya na dire, linya dito, kay kargahan na ka-container van, mularga na silang tanan mga 10-wheeler, mulinya, way binanggaay, zero accident.
Wa pa mingon nga, uy, unya na kay mangihi sa ko, mukaon sa ko, muli sa ko, kay labad akong ulo. Perfect ang tanan. Nakita sa China, morning solusyon. Bahalag, wanay tao, wanay bata, tungod sa artificial intelligence, they can do more things. Unsa mga naso tibok kalibutan, nga labad kay ilang ulo, kay wala na sila bata. Japan. Diba mo sa Japan karon? 40% sa mga Japanese ron nag-edad og 60 pa above. Sobra katunga sa mga tigulang dito, 70-80, walay apo. Ini ka abot nilag 65, 70, they live on their own. Why anak mo puyo sa ila? Unya nga nung nabuhi man ang Japan, consistently mangyapon ang Japan nga number 3 sa economy, geek after America, after China, Japan man dayon. Wise man kay Japan. Nakita man nila nga bisag unsaon nilag sulti, bisag unsaon nilag hangyo, bisag unsaon nilag premyo sa mga pamilya, panganak mo kay makananganak mo tulo upat, dili na mo mabayad og taxes, gobyerno na mo hatag kwarta ninyo, di man jud maminaw ang mga Japanese. Unsay gimo sa Japan? Toyota. Tanang mga factory unsa may naa diha, robot. Ingon ang Japan, Toyota, maay pang robot kay dili nimo tagag maternal leave, paternal leave, absent leave sa diha, nasakit, gigutom. Why maingon nga increase mig 10% sa among sweldo? Wala, everything is machine. Muhimo sakyanan tanan robot ra. Why kapoy-kapoy imo ra nang i-program. Ingon ang Japan, di ara madining solusyon bisag wa nay bata, bala na. So sa kapaktory dunay 5,000 ka robot. Pagkaninduta, taas kayong production, taas kayong kita, profit nila kay wa nay sulduhan. Muning ang AI, muning artificial intelligence. Nga moabot ng panahon nga ang mga ospital kuno ang opera robot. Moabot ang panahon by 2030 mo nilang plano, inig-abot at 2030 which is just less than 8 years from now. Ang tanang aeroplano sugod na wa nay driver, wa nay piloto. By 2030, ang unang nasod ni himo nag-experiment, China, by 2030, 60% sa ilang barko, wa nay kapitan. Wa nay gamit ang BSMT. Nautical. Computer naman tanan. Muna siya ang ipadulngan na turon. In the next 9 years or 7 years, ingig, mo nilang tanaw. Nakita, atong pangutok na to, binaryo lang gyapon, gitawag na ko nag-baryotic mentality. Wag kita magnuna nga, sus, mapulian na ta in the coming years. Wa nagigamit ang tao. Plus, the worst is, kining gitawag na to og globalization nga, the globalism nga, ngilngig kay sila program, which is, muning gitawag ni Klaus Schwab. I don't know kung kailan mong Klaus Schwab. Kini sa Klaus Schwab is a German economist. In 1975, iyan ang gitukod ang gitawag nga World Economic Forum. Karon ilan ang gisakyan ang World Economic Forum ang to the point nga ang gisakyan nila ang COVID. Ug mato pa ni Klaus Schwab, starting this year, this coming Mayo 2022, ilan ang isugdan ang Great Reset. Great Reset, R-A-S-E-T. Reset ba? For example, imong relo, imbis may yung ka, 925 naman unta, ang relo, alauna pa man na, i-reset na. Ang i-reset nila, dili politics. Ang reset nila, ang finances. Usbo nila ang dagan sa finances tibok kalibutan. Ngilngig kay silag plano Kung naibawa mo, pwede mo mag-research, tanawa, unsay plano ni Klaus Schwab. By 2025, munang panahona, i-change nila ang tao from ordinary human being sa padulong sa ginatawag nilang transhumans. What are transhumans? Lawas na ito tao, pero ang atong utok, naglihok ta, magunhaw na ta, tungod sa microchip nga gibutang sa atong ulo. Muna ilang project by 2025 until 2023. We will move like robots. Muna gitawag transhumans. How will they do that? First is vaccination. Once you comply,
next game ana paday tuloy-tuloy na. Mo nilang game plan until 2030. Kaya kung maminaw ka sa United Nations program, which, I don't know, 99% mga tao, apil Pilipino, wagyo alamag. Doon na sila project ang United Nations between 2016 to 2030. Hapit na good. 2023 na good ta pila kabuhan gikan karon. Unsa may ilang project inikabot sa 2023, zero poverty. Wa nay pobre sa 2023. Unsa man nila pag-achieve ang zero poverty? Nya, goal number 2, zero hunger. Wa nay gigutom, wa nay gutom by the way 2023. Wa na gigutom kay mo naman, wa na may pobre. Gamay naman kay pagtao. Ina kung bagakon kung buhi pa ta 2030, kana kung dili mo intervene ang Ginoo. Pero ang Ginoo na akon ang yawa, ang panuway dunay timeline, labaw pang Ginoo dunay kaugalingong timeline. Ngamingon ng Ginoo magbuot man jud mo, ako may tag-iya ning kalibutan na. Nagtuo mo kamoy tag-iya ni mga tao. Ako'y naghimo ana niya. Pero sa timeline sa panuway, kalaban nato 2030. Unsa may lang target sa 2030? By 2030, which is just few years from now, dapat ang mabilin sa kalibutan 1 billion ra. Pila may tao ron? 7.9 na taron. So tangtangon nila lang 6.9, binlan nila 1 billion. Pila tao sa Pilipinas? 110 million na taron. Igno na to, ang ibilin diri sa Pilipinas, 1 million. Diri sa Mactan, from 500,000, binlin nila sa 1,000. Diri sa Babagdos, binlan lang na po. Kinsa man ang ibilin diri? Dapat nag-edad lag 20 to 30. Kanang 30 above, wipe out. Grabe ilang grabe ilang planning yun. So, if you only know, unsay game plan nila, kuha na ba yun? Why atrasay, na forward. Iba ka, sa tawagan ni, na prusin gamay ilang program, ilang plano, na prusin gamay paglingkod ni President Trump. Una nga, pagdagan ni President Trump pagbalik last year, niingon na gini silang grupuha, by all means at all cost, dili na gina mabalik si Trump. Unsa may natabuha, nga 80% sa mga Amerikano, tuwa man ni Trump, pero nga napildi man be? Smartmatic. Nga atong gi-apply diri 2 elections ago. Siunan ka? Pag-counting na sa boto ni President Trump, gikas alas 8 buntag hantod alas 6 gabi, kang Biden ana, kang Trump ka ana. Pag alas 10, niundang kang Trump, si Biden niyon ana. Sus, nakitaan man na nila, nanood ang boto, dili gikas Amerika, gikas Venezuela, gikas Japan, gikas sa Vietnam. Smartmatic. Muna nga, how we can manipulate elections. Pa ito Karon sigurado ko, ako lang yung perception na, panlantaw, nagi gubot-gubot ani ini ka mag-eleksyon. Kaya na magoy tao, kandidato nga doon ay access sa Smartmatic. Mabayaran mo guni. 300 million, 500 million. Sus, pait. Tungod sa technology. Makupta lang mo ng Smartmatic as what they reported in the previous election, sigurado na kang daog. Aside anang Pulse Asia, SWS, morning top 12, nga nagkandidato, para senador, mind conditioning man na. Bisag di kay lado, bisag wa kay nahimo, wa kay ka magig barangay captain, mukalit lagag number 10, nalawa si Ruben Padilla. Agi ba ko nagbarangay captain, agi ba ko nagmayor, konsihal, artista na ditso niya, nidagan pagka senador, number 10 ditso. Santa Maria. Grabe. So it's all, well, they said, mabayad na ka niya, basta mabutang lang ka ng top 10, di so na kayo mahagbong, Si tinta ko na kandidato ron niya, dosi rekwaon. Nakas top 10, top 12, sigurado na ka. Gawa sa popularity, qualified ba ka? Unsa may mong qualification? Mo maning Pilipinas, basta artista lang, niya, okay raman. Next. Okay? Si Robert Mueller, muna siya dako-dako sa FBI sa Amerika. Ngilngig ng tawana. He's not only dako-dako sa FBI, he's a strong influence sa United Nations. Mato pa niya,
We must move as quickly as possible to a one-world government and a one-world religion under one-world leader. Usa ka kalibutan, usa ray magkontrolar. Unya, marabag one-world religion nga Katoliko, Kristiyano nga religion, it's a godless religion. Dili Muslim, dili Taoist, dili Buddhist, dili Christian, dili tanan. They're moving to that direction under a one-world leader. Okay? Bill Gates. He says, we need a one-world government solving major world problem through the formation of a one-world government. Usa ka kalibutan nga usaray gobyerno. When you say usaray gobyerno, wala gamit ang presidente sa bisag unsa nga nasod. Si Lini may madaog, si Bongbong may madaog, si Pacquiao, whoever will win, wala na, taw-taw na sila. Kay doon na may central control nga government. Maybe in United Nations. Kontrolon, we will have our one world currency. Usara atong kwarta. Nya dili papel. Dako ra ng 2030 ha. Ilang target by 2025, wa na tay kwarta nga papel, wa na tay kwarta nga sensilyo. Everything will be cryptocurrency. Mo deposit ka, mo withdraw ka, mo pada ka, and so on and so forth, it will be done through digital money. Naara na si mong kwarta in your cellphone. Unsa may unang bangko diri sa Pilipinas nakahimo ana? Union Bank. Digitalized na. Few years from now, wala na sila yung mga branches, sirado na tanan. Because you will just deposit, you will withdraw, you will send, whatever, through your cellphone. Next, nasugod ng BDO. Before the year end, masugod ng Metrobank. Wa na, all the way na gina. Nga kani mga gagmay, mga bangko, mga sira naman na tanan. Ang mabilin ana, mga dagko ragyod. And because, again, of digitalization. O ni, ang dagan sa itong kalibutan. Now, usa may problema do kung ma-digital na ta, like Union Bank, or mga major bank, BDO, BPI, tanan, kung ma-digital na. Ang problema, number one, unsa may natabo last month, katong balita sa BDO, gihack. Diba? Gipanghack ang ilang mga account. Kaya, for example, naa si ma'am, pila kito'y imong deposito sa Metrobank, ma'am? 20 million ba to? Secret. Panalita, doon na si 20 million. Nahibaw mo ko siyang account. Giwithdrawhan ako 250,000. 250,000 lagod. Iare po niya. 250,000. Iya, 250,000. In one day, nakakuha ko 280 million. Gihack lang ako ang ilang account. Suyop na ko. Kana, ginagmayra na. Unsa may mas ngilngig kung mag-digital na ta? Cyber attack. Kinsay expert na ng cyber attack? Russia. Ilan ng expertise. Unsa may example ng cyber attack, Dok? For example, mao ni ang base sa, ang Mactan mo'y base sa Philippine Air Force. No? Ino na to ba? Ang Philippine Air Force diri ngilngig kayo. Ig-on ra ka sa cyber attack, ang tanan nimong computer diri sa Navy nimo, dili na mulihok. Unsa mo pagpada sa imong mga missile nga di man mulihok. Mo na cyber attack. Magkaging. Di jud ka kabaws. Nya sa cyber attack tungkol about bangko, wala na, mapapas ang tanang account. Hurot tanang bangko. Hila ka kay imong 20 million sa BPO, imong 10 million sa Metrobank, imong 20 million sa... Muna ang advice sa mga expert, while padung magitaning digital banking, nga wa na withdraw, i-maintain lang imong kwarta diha, ay lang dagko Kaya ang PDIC, 500,000 na ba yan na insurance sa imong kwarta, niya na kay 20 million diha, ang mauli mo, 500,000 ra. Ang ilang advice is, while you have money in the bank, it's either imong scatter, plus make sure doon na dyan kay cash nga magamit. Samtang wala pa mag-fully digitalization. Kay mag-full digitalization na, nagpundo kag 20 million sa inyong bahay o puro tag 1,000, niya maingon ang World Bank, sugod og maayo uno ang tanang papel wa nay bili. Saan na nimo na? Imo na nang ihanig ini kamatay nimo. Ihanig nimo tag 1,000 sa imong lungon.
Wala na may value. So, po na yung umaabot nga kahimtang sa kalibutan in the next few years from now. And the worst, ang United Nations is moving toward what? Ngingig. Universal Basic Income, UBI. Ngang tanang tao, aning kalibutan na usaray sweldo. Irregardless who you are. One, the UBI, Universal Basic Income. Pait. Well, I don't have to discuss to you what is Event 21. Kadungog na mo ane. Not yet. Kung kadungog ang Event 21? Mo na gihimo nilang Bill Gates Foundation together with Johns Hopkins University October 17, 2019. 2 months before nigawas ang kagaw sa COVID, gigather nila ang mga world expert, mga bangko, dako-dako sa bangko, like Citibank, JP Morgan, mga dagko-dako, mga leaders sa mga nasod, gigather sila sa usa ka hotel dito sa New York. Unya, one whole day, gipakitaan sila video. Nga, dali na kayong video. Kakita madyaguan ng video ha, tanan, proceeding. Gipakita sila video nga, one day, in this country called Brazil, suddenly there was a virus called coronavirus that affected 20 people. The next day become 2,000. The next day become 20,000. And after that, it has spread to other countries like Argentina, and it has spread to Europe. Now there are 2 million people infected. Now it has gone to Asia, it has gone to America. In the matter of 2 weeks, the whole world was affected with the coronavirus. Now there are 2 million dead. Now there are 200 million infected, etc. etc. Pag human atong video nga 20 minutes, cut ang video. Gain na din ang moderator nga usa ka doktor sa Johns Hopkins. Okay? Nakita na inyong senaryo, dunay mo gawas mo abot nga kagaw. Kamo nga taga-bangko, unsa inyong solusyon? Kamo nga taga-gobyerno, unsa inyong solusyon? Kamo nga taga-healthcare, taga-WHO, unsa inyong solusyon? Nag-workshop din sila. Gi-prepare nilang daan. Naibaw na sila mo gawas ang kagaw. Terrible. And you know what? Unsa ni kag-drama? Tanang sakit mo gawas sa kalibutan, 3 months pa lang daan ha, 3 months after, doon ay sakit mo gawas, nga mga anon. In 3 months time, may buwan na din ang source. Ang source ani kwaknit, ang source ani iring nga to sa China, ang source ani lamok, etc. Karon, 2 years na kapin ang COVID. Naibawa ba sila sa source sa COVID? Wa! Nga naman, dili mo pasud ang China o mga scientists nga musud dito sa Wuhan, Institute of Virology, di sila kasud. Pat yun kung musud. So, kung saan pag-research, naagi sila tinaguan. Kunayban sa WHO, kunayban sa China, kunayban ni Bill Gates, muning drama. Ang tuyo lagi is global governance. Before mo naman ta ni 15 minutes, pangutana, pila may namatay sa Pilipinas sa COVID? 60,000+. Pila'y namatay? Pila'y percentage sa namatay sa Pilipinas? 1.5%. Mahadlok kag sakit nga mapatay og 1.5%? Santa Maria. Pila may recovery sa Pilipinas sa matagatos ka tawo na COVID? Pila may naayo? 97.8%. 2% rin namatay. Gani, halos niya, ang recorded namatay is 1.5 ra. It's brainwashing, it's fear. Ang kahadlok kanuna, i-bombard na to everyday. Mo'y, number 1 killer ha, is fear. Mahadlok gani ka, everyday mahadlok kag butang, usa ka butang, imong balita, ang imong nadungog, muko ang imong dipinsa, ang imong immune system muko, immediately, kaya nasa imong utok, kaning gitawan ito psychosomatic ba? Example, the best example, dili yung best, but example lang, nangka. Mari, alidari brad, kauntag nangka, tamis kayo, karon pa ginigikuha sa punuan. Unsay may insulti, bay, kanaraman nangka, bay, muhapda sa kong tiyan, anak niya, makalibang ko. Wa pa gani ka kakaons nangka, o pa kakatilaw, imo namang gignan imong utok, magsakit na ba kong tiyan, maglain na ba kong tiyan, anak, di ko kawan na bay. Muna yung gitawan itong psychosomatic. Imo nang gimandaran imong lawas, dili kumaayo, anak, kuhan-kuhan na. Samot na kung ibrinwas ta, kahadlok, everyday. Unya, sige tag Christmas.
Dili ta ma-expose sa kagaw. Muna nga, pag talk na kong mga media sa Cebu, akong gainan tanang media, 2 years na magandang COVID sa Pilipinas, apel diri Cebu, kita mo gi-COVID nga squatter. Kita mo gi-COVID nga diha na nga tuog sa kalye. Kita mo gi-COVID nga buang. Masa may tubag. Why? Simply because ang tao, expose kas kagaw kadadlaw, expose kas hugaw kadadlaw, expose kag baho kadadlaw, ang interaction sa mong lawas o kagaw, likon. Pero kung nakas kahadlok, gibrinwas ka, hadlok ka, mas ka, bisag asa, pisil pa. Siya na ang katibok kalibutan, kita rin gipisil. Uwawa na to eh. Tibuok kalibutan, kita rin gipisil. Another thing, wa mo kibaw. Kining kagaw sa COVID-19 nga gitawag SARS-CoV-2, ma-expose ni siya kainit nga 28 degrees centigrade pataas, patay na siya. So naglakaw ka diha, ganina, init kayo. For example, init pa ron, 32 degrees. Pagkaigo sa init, patay na ng kagaw niya. Gapisil-pisil, mas buang. Hastang alegriya, makaingon ko, grabiya sa lakaw ko doon si Bod. Magpisil kunuhay ko, pero akong pisil naman. Pismas, diri rin ako tub. Dapat ini kagabi, doon na dyan ko'y kulitugon. Kaya kung pwede kapuntag, wa ko'y kulitugon, nagpasabot na limpyo kaya akong ilong, wa kay kagaw hugaw ni Sus sa kong lawas, walay interaction sa akong sundalo ug mga NPE. Pulis panalitan, naghimo tag pulis, 500 kabuok. Pag humangin na graduate sa training, nara sila sa kampo. Tibuok tuig, 2 ka tuig, 5 ka tuig, nara sa kampo, gamarch, left, right, to the rear, march. Huwag ginakapabuto. Huwag ginakitag sa NPA. Unsa man lang klase as pulis. Whereas kung mga pulis nga, pag humang-graduate, sige, kamong 200, ipadamos Marawi, kamong 200, Bukid Mos Negros, kamong 200, Bukid Tumos Kuan. Pag uli nila, after 6 months, grabe sir, tanang klase NPA, sir. Tanang klase may ilip. Amo na nakita ng kwento rito. Likon kayo. The same with our body. Unang wave yun, kaysa na nga ego Cebu, mga dato sa Cebu. Namuyo dito sa mga ngilngig ng mga bahay, mga subdivision. Puro na nga ego, puro na nga matay. Nga naman, ang bahay nila aircon. Pagkaon, hilabihan kalami. Wagi utang Bisaya. Puro mga nindot. Pag ma'am, asa ta ma'am? Matutag bangko. Ma'am, sa'y gamito na to, Fortuner, ni Santira, or ang kuan, Port Everest. Ka na lang bag-o nga kuan. Alphard. Sige, gawas ng Alphard nga tag 4.5 million. Sakay din siya. Asa pa daw ma'am? Ato tas BPI, then we'll go to Metro Bank, then I'll go to sa panang bangkuha. Paglakaw pa lang, aircon na, pagsus bangko, aircon. Asa may exposures kagaw? Muna, ang mga dato, mo'y hina kayog dipinsa. May kasagaran mga igo. Pero ang trabahante daw dito sa kuwan, merkado, carbon, wag na maigo. Why ilis-ilis? Kaon, why hugas-hugas? That's the explanation there. Muna nga ayaw buang nga imong lawas, God created that body to be really strong. And, mato pa ni Lord, ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hadlok na mo COVID. Diyos ko. 1.5% rin namatay sa Pilipinas. 87.8% ang recover. Nothing to worry. But again, the Illuminati and the world government, ang Illuminati mo na pinakataas nga ranggo sa mga tao nga nag-control sa kalibutan ron. Pila na sila kabuk? 200 na sila kabuk. Versus 7.9 billion people. The Illuminati, the all-seeing eye. Kung mag-istorya tag-anay mahitungos Illuminati, lahi na po ning limagin ni kaoras nga all about Illuminati, di ini nagsugod, asa na sila. To tell you frankly, kanang grupuha ba yan, nakasuod na ba na simbahan? Nganas batikan uban. I have to tell you frankly,
Una, di kita ingon mga matatag buntag. They are really that influential. Okay? Next. This is the one world government run by the United Nations. Next. Ang pait ba? Kay karong Mayo, sunod buwan na gid ang Mayo. Ang United Nations, next. Ang United Nations, last January, gisuwatan nila ang 195 ka mga nasod, apil ang Pilipinas, nga, mag-undergo kuno tao gitawag og WHO Global Pandemic Treaty. Akong gitanaw, gibasa nako, nindot man ang Global Pandemic Treaty sa WHO. Pero, lilion na mo na api ka sahid, askang ngilngiga. Number 1, unya, na-approve ba ni? Yes, approve. Tanang nasod ni pirma na yun. Pilipinas pirma, WHO Pandemic Treaty. Unsa may mitabo? Kung doon ay laing pandemic, doon na magilaing pandemic, i-announce naman ni Bill Gates nga 2023, doon na sa laing kagaw nga mas makapatay, mas kuyaw pas COVID. Ang mo take over, maunang WHO. Sila na mo create og policy, dili na ng EITF, dili na ng DOH. Sila na mo create og policy, tanang classes vaccine, i-enforce na nila, hook, line, ang sinker, magnganga na lang ta. Mas ngilngig ni siya ang WHO World Health Treaty, Pandemic Treaty. Approve na. So they will implement it na kung dunay umaabot nga pandemic. Wa gitay balibarayan eh. Muna gitawag na mo og medical tyranny or medical martial law. In the name of pandemic, in the name of this disease, everybody has to be vaccinated, everybody has to receive this, everybody has to do this. Muna ngilngig nga pangitabo in the coming years to come. Good. I don't know kung nabay 1% din nakaibawa ng WHO Pandemic Treaty. Ako as a doctor, I have to read between the lines. Maayo ba ni? Di ba? Sus, ngilngi kay agenda. Take over yun. Dili na gobyerno. Kung si Bongbong makalingkod diha, o whoever the president, di na siya magatingog. WHO may mo take over. Diretso from top to bottom. Unsa ilang buhaton sa mga tao. Muna hilabihan ka ngilngig nga sitwasyon. And, kinsa may dako-dako sa WHO, si Dr. Tedros. Si Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, taga Utopia. Unsa may yang upbringing ani? Siya may dako-dako sa WHO, yang upbringing is Marxism, Leninism, Marxism, Communist. Una nga, nadaog siya pagkadako-dako sa WHO. Kinsa nakapadaog niya? Ako, I don't know. The last time ako masiro nag-istorya ninyo, nga nung nidaog ni siya. Gipik-pik ra yang abaga ni Xi Jinping, presidente sa China. Gignan na siya nga, Dr. Tedros ay kabalaka, daog lagi ka. Nga naman, tanang mga nasod nga nakautang sa China, sa build, musuportar nimo. Daog na siya. Jesus Christ. Muna nga ang ilang tie-up, WHO o China o Bill Gates, gina. Muna akong gitawag nga, the unholy trinity. Bill Gates on one side, Tedros on one side, and Xi Jinping at the center. Sila na taong dadahaning kalibutan ron. And you know where? Pag lockdown gid sa Wuhan, nag-lockdown man din sila Enero 2020. Lockdown dito. Wa ni magkagawas, wa ni makalakaw. Grabe. Nya, komunista ba na? Gipaadto sa WHO, gipaobserbahan giunsa nila giunsa nila pagda nga makontrol ang COVID dito sa Wuhan, China. Sa nasod sa siyudad sa Wuhan, province sa Hubei. After 1 week, nibalik ang mga president from WHO, niingon dito kang Tedros, uy, Dr. Tedros, perfect ang pamaagi sa China. Ang ilang pamaagi, isolation, quarantine, testing dito, ato ning buhaton tibuok kalibutan. So ang gi-apply sa Pilipinas, kinupya na to sa komunistang China. Don't worry. Diingi ka ng kagaw, China, diingi ka inyong face mask, diingi ka inyong face shield, diingi ka ang vaccine, diin mo nang namalit sa inyong gamit kaganina, Unitap.
Kaking. Di mo nagpada sa inyong gi-order, Lazada, Shopee, China, biya ni tanan. Kung sa inyong gisakyan nga jeep, nga aircon, puro na made in China. Hastang grabe yan yung kalibutan na ron eh. Puwanag yun. Sold out na ta. Ang game plan na ba sa China nga by the year 2025, nana silang tanawa kung ilang government nga website. Manod-nod mag sila mga website. Ang ilang plano nga by the year 2025, which is less than 3 years from now, sila na mo dominate sa global economy. Do you think that will happen? Sure. 100%. Kinsa may ilang number one partner, Russia. An old communist country plus socialist country. Buto ba nila? Kalaban man ng India o Russia. Pero karon nga ilan ang isanksyon ang Russia tungod sa iyang gihimo sa Ukraine, ni barog ang India ningon dili oy, ayaw hilabti ang Russia. Uy, noon sa maning India, tuwa na mas Russia ni suportar. Pagkangilngiga aning game plan na ako murag halos di ta katog magkuno na unsay dagan mato pa sa usa ni dako granggo sa Google pero nigawas siya og mingon nga huy hibaw mo nga coming technocracy is more dangerous than communism nga naman kontrolon sa mato pa ni I don't know kailan mo ni Henry Kissinger. Kisa na kailan ni Henry Kissinger. Si Henry Kissinger, muna siya ay Secretary of State sa Amerika panahon ni sa President Ford. Mato pa niya in 1970, yan ang insulti, buhay pa man ni siya ron. Ingon sa 1970, he who controls the food, controls the world. Kung ikay nag-control sa pagkaon, bugas, weight, nga himuog paan, you control the world. Karon, unsa may gisulti ni kiniang Jack Voorhees, taga Google, mato pa niya, he who controls technology controls the world. Which is true. Kisa may tagian ng Google, kisa tagian ng Facebook, kisa tagian ng internet, kisa tagian ng Microsoft, sila. Bill Gates lang daan, siya hawd-hawd na ng Microsoft. Walay cellphone, walay laptop, nag-andar, atong tanang cellphone, wala mag-andar. Tanan, ang sulod, ulo na laig brand, Huawei ako, Oppo mo, Xiaomi iya, Samsung iya. Walay compute, walay cellphone nga nag-andar kung walay Microsoft nga iya ni Bill Gates. Tanang laptop iya ng Bill Gates, whatever the brand. Control data. Yan, hibaw mo anang Facebook? Mato pa ni Edward Snowden, I know, you know him. Mato pang Edward Snowden. Once you have a Facebook, they practically know everything about you. Ang tuyo sa Facebook is to segregate people. Segregate according sa atong behavior, according to our likes and dislikes, etc. Wad yung gamatinga, makatawag kag tao, way bayad. Wad yung kamatinga, makapada kag message, way bayad. Wad yung kamatinga, makapada kag picture, way bayad. But in return, kay imo man ang download ang apps sa Facebook, in return, gisegregate ka. Hibaw-an na kanila, kinsa ka. Kaning tawhana, kada kaon, piskuan na yun, silpi. Kaning tawhana, kaon rin ibawan ani. Gisegregate ta, mo na purpose matupan ni Edward Snowden. And with that, ilang istadihan ang atong mentality, unya isegregate ka, unsa ta nga pagkaklase sa tao. So this is very, very dangerous. Kaya nga naman, once you have Facebook, once you have Viber, wala na kay privacy. No more. Mato pa ni Edward Snowden, i-research ko na niyo, kisa na si Edward Snowden, di na ko mo-explain. Edward, sa spelling na Snowden, Dok, S-N-O-W-D-E-N. Tanawa, kisa na siya, unsa ka bright ng tawhana, giving us warning, tanawa sa YouTube, tanawa yung warning to each one of us. Niya kitang warningan.
Nga sus, tanang tao, gisud ra mo sa usa ka internet. All of you can be manipulated. Kamong isud ang ilang mga apps. Mura jibog mga kingkoy tanan. Isud ta, kay way bayad. Lingaw ta, lipay ta. But in return, they are controlling us. Ang atong behavior, atong future, atong decision, kontrolo na sa technology. This is the worst scenario that is happening to us now. That's why, wa ko'y Viber, wa ko'y Facebook. I know what they are planning, what they are doing. Next. Paspas. Kinsa man ni siya? Si Guterres. Mao ni ang head sa United Nations. Ingon siya nga, lipay kay ko nga ni mahal ang gasolina. Mas mahal ang gasolina, mas maayo. Nga naman, makaayo ni sa atong planeta. Kaya kung mahal ang gasolina, maabot na ng tag 150 per liter, gamay na lang mo travel, gamay na lang mo drive, manglakaw na lang, wa na'y carbon dioxide emission. Good for the earth. Muna ilang plano. I think kadungog na mo ng climate change, global warming. Ila raman ng pagkana, ila raman ng drawing, ila raman ng plano, ila raman ng programa. These are all kabuang o binuang sa United Nations. Di kita pa ila na ng global warming, climate change. Naitabo na ng global warming, every 2,000 years, kay mo init ang kalibutan, mabugnaw ang kalibutan, but after year and year, balik gina siya. Pila edad sa kalibutan today? 4,260,000,000 ka years na ang edad sa kalibutan. Ngano nabuhi pa mang kalibutan? Because the planet Earth can heal itself. Maglabad ang os kalibutan. Global warming. Unsa may ang buhaton? Pabuto na niyang duha tulo ka volcano, mabugnaw na sa balik ang kalibutan. The best example was 1991, pagbutos sa Mount Pinatubo. Pagbutos mo ng Pinatubo, ang iyang asis ni abot to 40,000 feet high, ni spread out gikan sa Philippines, ni adto sa West Philippine Sea, ni abot sa Atlantic Ocean, ni down ang temperature by 0.9 degrees centigrade. Wag kabalakan na ng global warming. The planet Earth can take care of itself. Pero ang purpose ng global warming, climate change is mosugot tagdili, population reduction. By the way, before we end, last days naman, as I said here last time, ang atong kalaban, makahimo na silag bagyo. Ang atong kalaban, makahimo na silag linog. Diba? I told you, unsa man kasi as linog dok, ang normal nga linog by nature sideways. Muna normal nga linog. Ang linog sa hinimos tao, ana. Okay, timanin na ninyo. Anak gani, nature na. Anak gani, man-made na. Bagyo. Nagtuo mong normal tong Odette, dili oy. Nagtuo tong normal tong Yolanda, dili oy. Unsa man akong ilhanan nga hinimo tong Odette. Alas 12 udto, nangutanan ako sa Pag-asa, unsa man tan-aw ninyo mahimo ning super typhoon? Dili 175 kilometers ra gini. Unsa man na pagka alas 12 nahimo man ng 240. Pagka alas 2 niigo naman sa Siargao, Dinagat. Pagka alas 4 niigo ng Southern Leyte, ingko patay gining Bohol pagka alas 6 alas 7. Igo gyud kining Cebu alas 8 gini kutob alas 11. Igo gyud unsa may itong ilhanan nga man-made to siya? Pagka alas 10, I don't know kung asa mo pagka alas 10, alas 11. Nangatog na mo? Burn out naman to. Nakatay-katay ang blue o green na lights. Kita mo? That was it. Nga dili kilat. Kilat, ana naman ang kilat. In a wink of an eye, 1 to 2 seconds. Pero katugi, katay-katay ang light, green o blue mo to siya. HAARP. Tanawa na sa Kamorse Research, HAARP, High Altitude Aurora Research Program. Makakreate sila bagyo, makakreate sila ilan ang ibim sa dagat sa Pacific Ocean, magtapok ang panganod. Nigtapok, may mo na siyang low pressure. Intense pa na nila, may mong tropical depression. Kusgun pag na nila, may mong storm. Kusgun pag na nila, may mong typhoon. Kusgun pag na nila, may mong super typhoon. Sila ni mo direct asa padung. To prove lagi nga doon na global warming, nausap na kuno ang kinayahan. Sus, paita.
Nya mayon na sila tanawan, lunop diri, lunop dito, patay diri, patay dito tungod sa global warming. Hinimo ra ninyong bagyo eh. Timani ha, tulo ni ka bagyo ron mosuod, ang nisuodan is agaton. Mosuod na po na si Basyang o katong usa. Wa di na mo ila may dagaalan usab nang kinayahan no, di na mo ila nga ting-init, dili na mo ila nga charisma. They can change. Hibaw ka unsay power aning harp? Pwede nga ang Mactan tibok simana gauwan ang Cebu puro init, di kan dudat. Bantayan na ninyo kay naamagi mo diri sa Mactan. Makabantay mo, ako naman ng lecture siguro, kanang chemtrail ba? Kanang aeroplano nga tag-as kayo, dili aeroplano nga para Cebu, Manila, para Davao, Mugbo naman kaya na. Kanang aeroplano nga gikan sa Shanghai, gikan sa Hong Kong, muadto sa Australia, diri na moagi na to. Ako naman ang gimonitor, na moagi ng aeroplano, taas kayo, 40,000 feet. Pag ana na ko sa kong cellphone, uy, kuan man eh, Singapore Airlines man eh, uy, Qantas man eh, uy, kuan man eh nga aircraft, Cathay Pacific, nga cargo, gikan sa Hong Kong padung sa Melbourne, Australia. Unya, kasagaran gid akong obserbar, cargo, muna siya mo utot. Puti ba? Nga kanang chemtrail, supposed to be, muhilis na siya, niglabay sa pila ka minuto. Di man, mubaga ang yang utot sa plano, musagol sa natural nga hangin, natural nga clouds, doon na chemical. Inig-uwan ana, muna hugaw ang tubig na to, doon na chemicals. And the worst, nakakita ko sa akwana na, US Congress, gipatawag ang mga US Army. Unsa man ning chemtrail, unsa man ning HARP, explain nila. Sir, kanang chemtrail, amo nang gituyo, kay kung ang mga lugar nga init kayo, tungod sa chemtrail, mubugnaw. Sa mga lugar nga bugnaw kayo, butangan na mo chemtrail, mainit. See, gi-explain na nila sa Congress. But this is being used by the US Army. Kanundom atong gira sa Vietnam, mata mga tao na. Ang gira sa Vietnam nga building Amerika, unsa milang gihimo? Para mapatay nila ang kalaban. Gihimo ra nila oy. Unsa man? Ang at the time, ang HARP at the time kinaraan pa unsa man? Kana bitawng mag-cloud seeding nga magsakay ka plano hagbunga ni mog ice nga dunay asin. Munay kinaraan nga types of HARP. Bombard nila buntong unta hapon. Bombard sige sakar plano butang asin o kwan ice. Ang resulta 1 part sa Vietnam everyday gauwan nagbaha nangalumos ang ilang army dito speaker hilabihan ka init. Ilan na experiment in the Vietnam War and they prove it to be very good. But now, samot na, kay high-tech na sila. Kuya, oy, mo niya itong bantayanan, kay dili na ni natural, normal ang dagas kalibutan ron. These are all being planned and manipulated. Okay? We have to do fast. Number 7, pumanta, oy. Kinaraan ka na ito. Telepon pa. Sunod, niabot atong 3210, lipay na kita. Sunod, ang TV nga black and white, lipay na kita kay nigawas na rin itong TV nga radio wealth. Doon na color. Di bisag bati kayo, pero at least, no, nanggawas na mga TV nga nindot. Then, lipay ta kay makapatuka ta sa itong music. Plaka-plaka pa, 45 RPM, unsa pa na. Well, nyato nag-edad nagsitinta, makainomdom ba siguro mo aning musika. Patila atong pa, tukaron atong plaka. Dom, mingon ng uban, sus, dalaga pa maguan na, oy. Mo man among team song, oy. Nindot, binang the mute, the title, the wordings, nindot. But anyway, what is important is, we miss all those times. Karon, paguman, nagbitamax ta, nag-BCD ta, nag-DVD ta. Karon, USB na lang. Sisunod, Bluetooth na. Ambot sunod na ng Bluetooth, oy. Grabe na kahit kalibutan doon. Pero unsa may bisag high-tech ng kalibutan doon, unsa may wa gid mausab.
Tulo. Nga wa gid mo sab sa kalibutan bisag high-tech na ta karon. Number 1, despite sa advances sa technology sa tibuok kalibutan ron, ang tao masakit. Ang tao masakit ug ang tao mamatay. Nothing we can do. Kadagas mga tao, mga bilyonaryo tibuok kalibutan na ekstensyonan ba ilang kinabuhi? Wa gyud. Nakoy kaila last year ha, super millionaire siya. I don't know, billionaire na ba kato siya? Still young, 65. So sikat ka niya, I will not give you the name or the apelido. Sikat ka siya. At the age of 65, iyang negosyo, grabe, lip and right. Di na ako i-mention kay conglomerate na guni. Kalit bitaw na initubo sa iyang atay. Sus, pag-biopsy, stage 3. Blitzo stage 3. Sige mo, lupad siya Singapore, patambal dito. 2 weeks. Wa magid maayo, lupad siya sa London. Wa maayo. After another week, lupad siya sa Amerika. Dito siya natipi. He spent 40 million pesos. Wagid ma-extend yang kinabuhi. He died still at 64, 65. Lag yun. Pag boss Ginoo, diha na juga kutob, diha na yun. Muna nga, dapat makaingon tag in a little while, dapat makontinto ta unsay gihatag sa Ginoo. But at the same time, manganoy ta for the best. Siya may naibawos tanan. He knows everything. Mato pa ni Lord, hibaw ko, hibaw na kung daan, asa ka ugma, asa ka sunod adlaw, unsa imong plano sa imong nauna. He knows already. He knows everything, our future. Muna nga, interest na itong Ginoo ang tanan because, again, ang tanan nagikontrola sa Ginoo. Muna akong gingon ka ganina, 5G. The 5G technology. No? Muna na nag-control sa kalibutan. Every, kuhan ba ani siya? Every 200 meters doon ay 5G nga antenna. By the way, if you go to China today, there are 170,000 kameras sa usa lang ka syudad. Ang purpose anang distancing, dili kay aron di ta magtakod. Ang purpose sa distancing, because the moment ma-install na ang tanang kamera, dili ta mag-overlapping para through our eyes, ilabi na, kaysa may naka-ID na national ID, matabya na, kaysa may inyong bag-o na inyong driver's license, matabya na og kamot, kaysa may naka-PSA ninyo, Philippine Strategic Agency, para sa national ID o sa kumilik, matabya na og kamot. Muna purpose nga, ma-install ang tanang kamera, wala mag-overlapping, 50 meters pa lang ka, 100 meters pa lang ka, nakita na ka. Nahibaw na ka. Unya, kada tao naglakaw sa plaza ba, sa dapita, sa puerto, sa barko, gawas na dito, inikakita sa iyong mata, mo gawas na din ang imong number. Saman, akong ID number, ID number na sa akong driver's license, ID number na ako sa akong kumilik number or national ID number, dili. Unsa may mo gawas? Ang imong QR code. Your QR code is universal. Ako, doon na ba ko yung QR code? Na, katong ni ate ni Suway kog nagpakiis ay sa akong sa PCR ko. Pag tanaw na ko result, negative, but na ko yung QR code. Monitor na kog appeal. So once everything will be installed, labing dugay next year, wagi kay kadaganan. Usa na lang unya, di nila may bawaan sa itong kinabuhi, ang color rasta But all the rest, everything is monitored and they know everything. Wag yun morning kalibutan ron. Mana as I said, whether dato kag pobre, nowhere to hide. Okay? So we should end now in 5 minutes. So, question. What is the most efficient and effective way to control the world? Kontrolo ng kalibutan sa kalaban nato ni. Nga side. The most efficient, effective way to control the whole world, the 7.9 million people is through mind control. How do they do na mind control? Muna siya, 5G technology. Kana ging matrans-humans ang tao, ngilngig kayo. Di nagukaka-decide sa imong kaugalingon, sila na mo decide.
unsa imong buhaton. And again, unsa may kuyawaan ning mga electronic cars, ang produkto na si Tesla ni Elon Musk. Ang kuyawaan ng mga carless car, bisag dili pa gani carless, automatic cars, kay ilang i-manipulate ang atong sakyanan, ga-drive ka, kalaban kanila, mawa ang imong brake. Disgrasya ka. Why na kay bawo unsay naunsa? Di can do and manipulate everything. Ako, kailan ako ang presidente sa ng piloto sa PAL, nagkuyog mami padong Manila, tupad mi. Taas kay mga istorya. Sus, taas sa mga istorya about technology. Ending, matapan niya, Dok, I have to warn you ha. Kalaban gani kanila, and nahitabo nga ni sakay kayang aeroplanuha, pwede nila bungkago ng aeroplanuha, they can crash that plane only to bring you down. Para mapatay kanila, i-supper nila ang the whole airplane, bisag 200 pa na kapasayro, basta makuha lang kanila. Ingon ana, ka-advance ang technology karong panahon na. Okay? So, naistorya na nako last time, no? Nawa bito tong Malaysian Airlines. You heard that? Na Malaysian Airlines. Until now, pag may bawi asa. Buhi to tanan. Where is that aircraft? Where are the passengers? I-google na ninyo, asa nang gitawag og Jigo Garcia. The plane is there in Jigo Garcia. Asa mo to? Okay, so murag niusab naman ang laptop mo, nagpasabot na nga katulgo na kayong laptop. Dili ang speaker. Anyway, nakita na ko along the way nga although di ko kita ninyo ng huyab mo tanan kay nagmas pa ng 10%, pero makita mas mata nga ang sugar ni down na nga to sa 17 na pod. Gikas 140 kay nakakaon ganina. So, mao ni nga to wind up, by the way, mo man ito mga laptop, no? You can access the whole world through laptop. Kani, mo gawas ni sunod buwan. Bagong cellphone sa Samsung nga, ma-fold lang ni mo. Ang unang nigawas, katong piko-piko. Karon ma-fold na yun, mura na siya, o pintil-pin, nga isuri mo sa bulsa. Imo na lang bitaron. Mo nang litis. Ngiga sa ilang technology. Di palupig ang Korea sa Japan at ang China. It's the latest. Foldable. Inaton na ni mo pagkahuman. Okay? Murarag ka ng screen ba? Ingon ani nga, ato na i-spread out, ato na ibalik. Ingon ani ra gyud. Nanggawas na gitanan. Okay? The ID 2020, the mark of the beast. This is what I told you. In 3 years time, 5 years time, muna na itong kwarta, cryptocurrency na. Digital banking. Sa China ron, hinahinay na nawa ng kwarta sa China. Wa na esensilyo, wa na papel. Unsa may gipulis gobyerno, Digital Currency Electronic Payment or DCEP. Pagkaibaw sa Amerika nga ang China ingon ana na unsay gihimo ni Biden 2 weeks ago. Ni-order na siya nga this coming July magsugod ng Amerika og digital banking. Wala na tayo, di na tayo makadawat og kwarta nga papel nga dollar, nga ipanghambog na to 100. Mawa na siya, pinakadugay, starting daw next year. So this is how fast the technology is. No? Paspas kayo. Anyway, number 8, false prophets, manggawas, mga false prophets. Number 9 will be the attack of the faith. Gukdon ang mga Katoliko. It's happening now. Mato pa sa survey. Unsa mang simbahan nga gigukod kanunay, gipangpatay. The Christians, ilabi na Katoliko. Every month, 232 ka mga Kristiyano gipatay tungod silang pagtuo. Every month, 214 ka mga simbahan gipangguba. Every month, 772 ka form of violence committed against Christians all over the world.
Gika sa simple harassment, etc. Pinakagrabe nga harassment dito sa Saudi Arabia. Inigdunggo nimo di ka makadag rosaryuhan, di ka kadag Biblia, di ka kadag imahin. Nga naman, balaod sa Islam. Pero inagari na sa Pilipinas, wahagi tayo, check. Libre kay sila. Again, the Christians, we are the number one being attacked by all faith, all types of religion worldwide. Ilabi na yung mga nasura, Kurdistan, Eritrea, India, Egypt, Iran, Laos, Iraq, Nigeria, Pakistan. Sus, kung katoliko ka ito ng lugar, panguros na lang. Kay kalitan nagagbuno, kalitan nagagpusil, kalitan lang dakop. Okay? This example of atrocities against Christians. Gilain nila mga Christians, then sa unahan ilan ng pangpusilon. Or some of them will be crucified. And many of them will be beaten. Nahitabo ni sa Indonesia. Ano na yung mga extremist nga mga Muslim ba? Nakakita nila, kasakop nila nga Kristiyano din na, Katoliko din na. Ilan ng bunal-bunalan o kawayan until they die. It's happening even in the 21st century. Number 10, the spread of the gospel. Katapusan na ng ilhanan nga hapit ng Ginoo nga kung ang Ebanghelyo mapasabwag na sa tibuok kalibutan. Mutuo man ang dili ang mga tao, sama sa gisulti ni San Mateo 24:14, the gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all nations, and then the end will come. Pangutana, nahitabo na karundok? Sobra pa sa nahitabo. Nga naman, because of the technology. Because of satellites. Through satellites, internet, you can listen to the broadcast, religious broadcast all over the world through AWTN. Kana kung Katoliko ta. Locally, CCTN, makita na nimo na tibok kalibutan. Maminaw ka sa radyo, madungog na nimo everywhere in the world. Maminaw kag bumbo radyo bisag tuwa ka sa Africa, you can do that. Okay? Wa na gyud. Mo tan-aw kag mo mamisa ka, mo apil kag misa, kay gikapoy ka, di ka mabarog, di ka mosimba, adto na lang ka sa mga YouTube. Ang pait, online nga misa, pait atong online nga misa, atong wapatay misa. Nga naman, daghan kay kog kaila, mamili sila. Ari ko ni Padre Robos, kay maayo kay muwali. Pati asa ning wali, mangita kog lain wali, maaming wali ani. Taasa ni iyang misa, 1 hour and 10 minutes man, ari ra ko sa 1 hour, ari ra ko 55 minutes. Nya, nisimba, nagigda-higda. Paita. Ang resulta, way kulikta ang simbahan. Okay? So, this is it, my dear friends. So, again, mayon na lang ko nga, thank you, had a meaningful Holy Week kanatong tanan, og daghang salamat.